Hi guys. Mula Agdaimig Bukid guys. Kalami sa ilang mga rambutan diri kadagko. Kalami sa rambutan maharlika. Ay. Kalami. Kalami sa ilang rambutan guys na maharlika guys. Hey. Nami karon sa bukid guys. Laag. Ulit kayo ko aning rambutan. Sila na yung tawiran sa ako. Dunga. Ako bang kaon na isa na lang. Ha? Ako bang gikaon na isa na lang. Dali. Samok po na ni sige panawag king sa mani. Ang pagsira. Layo ba daya ning? Ha? Sunod na kalula. Lisod-lisod mo po din ilang agianan. Gani no? Isa po ning latan, isa ra ka buok. Makaya naman ni bro. Kasi kabuk tulog anak ako kasi kabuk man. Sige. Nindot pero ang lata yan. Uy! Asa naman ta? Yeah, ate. Nako ba yung mga dingding? Kaya kukog na ko bilang ay say. Kamang-kamang si Jingjing diri. Magkamang-kamang ba? No ko. Lakay. Napalang gitin. Mga bulan, arang-arang pa man dito sa ato ah. Wala mang kalaginay. Sana kang kahon. Ubig naman na ito. Kahoy raway. Tagaman. Munang manghagad siya kuan kay mingaw diri. Baka ba dahil atong? Baka kabaw. Kabaw ba atong? Ang iyapong. May wasto ka iyang kanding. Tiger na. Kanding dito ah. Tagaw nimo. Tiger na po. Ben, palitan si kanding binde. Tiger lagi na. Takot yun. Takot ah. Ahay, basa na ko. Hindi lang sa unta kakang. Ako tong imong kuan, Crocs. Oh, Ika rin mo. oh. Nga na ba? Nga na ba? Bamiwang kita diri. Exercise. May bunga. Maumugbo ka no? Marco. O siguro. Ha? Solar daw. Gani. Tambok yang yuta diri. Hi guys, nang laag ayun guys. Oh. Sakit sa mata. Pagulay ko na mo kuan oh. Ano tamata kan berian yang? Ngayo ko. Ganun ko man. Ito na. Ayun mo ko siya. Ito, dali ito. Dali ka dapat dito dali ka. Yan siya. Siya na sa konti kati. Lain mo tulata.
kani. Sa mga galing nga durian kaning. Kani. Durian kani. Gusto na ako pangingana agahin. Naulit ka pero Maghanggang sa kuang. Lahi. Eh, lata ka betang ginakaon dito ha, katong basa. Over na. Over na kahino. Naman pa ma-over ko diri. Ang abot ani over na ko kani. Dito sa dito. Nagmay na gud. o yun na ako isa ka buko niya yang. Ako isudo ko ato sa vlog. Saan sila? Bakit ani? Ako sudah ko. Nagtray duyan no. Mubuala lang Dili dili. ati. Mubuala kay dili sila kaabot. May radyo niya ako. Tama dili tuod. Tama gid radyo ba minaw kag mga Ay drama. tinakuan ka ng brigada. Brigada. Eh kay sige balita. Hindi kay matug. Gabi na ko kal. Uy, disturbo na. Pagdili ng signal. Nay signal diri kusog ang Ano signal. diri oy. Usok man sa bukid noon. Karon tak sara. Pali tayo kayo usahay nga. Bigyan yung 20. Mama ay blood. Kaya wala kang lablab. Ako mo kaani ah. Sa Wala buok. kang Abro na rodin. Tulo sa akong kaunon tas. Ang tayo ko Undang ko. Ano kasusukuan ba yan? Nya na pud. Kani tabang kay karon panahon kay usang dinggi. Ba, yak ang nila diri. Tao gina sa sana gyud. Wala mga unsa Sama pa. ko dita kay. Tuloyan. Ato ba na patong kaning ato man sila jingjing nga. Nakakon ko siya sa utan pero okay ra gud niya ko ta. Ayun man siya nga. Wala siya buhat luoy man gyud ko. Ngalito gani ko nila. Ako adi ko para sa ubang mga buya ko sa bana. Pasging. Dinagani ko puli sa wala kani puli. Tata lang. O gani luoy best tata uy. Unaon. Kung trabaho to niya ma. Wala uy. Ay mga anak isdante gagmay pa. Pero anak ko Ano mara. Yung manayay siya sa una. Siya Ako pa sa kalibur ang dala. Pamasahian pa niya. Ay diri ubalik. Kana mabilin. Madaguluan to ni ba. Mo siguro po nang inana siya. Wala duluan niya. Mao na inana kapoy pa din na inana. Imo kapas ba nang inana. Di dapat siya magkuan mao na mahimo makuan siya. Wala na si Kinit. Lani si Kini. Tiger. Di man Tiger. Basta na ana diri naman. Dili naman si dili na si Kinit maka Mo gani. Mo gani. Ang inana yang asawa. Ay, ang yang Ang yang obligasyon magani dalam siya kawan. magani uli siya. Mm. Magani halos maadto sa hubang. Joro. Mao. Mahadlok man dito. Mahadlok ang tata. Kawain din tata. Away dito na dagan may kaw. So tata. kana man gud siya nakabal man kuan man niya banil baya. Kana siya banil driver na ni makulit sa una. Kauban-uban ako na dito trabante tanan si Olimpio. Sa kuan na siya driver sa truck. Iwat sa iyang amahan. Tiro man kay. Pero dili man ko daw tabulan. Dili abdi kay driver na abdi kay tubukan mo ang papa non pagkatiro lang. Namatay na. Ay naoy kay nagbiyan ba yung asawa niya. Kung nagulang man sila kay nadi siya bae. Namatay ra dito kung COVID man siguro to. Tamo matong tawo sinit. Dako pa to Ana ka. lang man kanding. Ako, loy ang mabata na layo. Kung ginikana na matiwa mo puyo okay ba? Kung mabata kaya may sula. Kana dili Sa ulan. ulan kayo. Ulan. Ulan pa. Pag ani lang sa grabe pa ang Kami na kayo makikuan halika. Malit ka dako. Ako maglulo ka tag kuha. Kay sigsingit sa. Sakit lagi kay kanang sa isong tag kasi ako no maglabas sa sila diyan. Sa kaya niya. Pero kay anak namatay mama niya magiging una kayo mas kenan. Dili ko mamaglubo. Sila ako. Kuan mo ko. Patay na mado. Guys pa na siya nga. Ako tutugas ako. Ito siya basketball. Oh. Kuan ba siya? Basketball. Ako na sa isang Sa sa ba yan siya? Mana lagi Kita ko na sa pinky. Wala na mga kuan sa gym. Tapos sa iya. Spina na siya. Yung nagit tabi tabi lang ko. Amo ko na ngiti. Hindi yan okay naman sa sakit man makapatay ko. Hindi ang mga banako mga. Pero hilang tandog ka sa dagay ngipon nagmay kayo. Murag dago mga ngipon. Ako ang ako sa tingin na. Wala ko nang mga tambalan. Kinunulan mo daya. Hindi ko piyasa sakit yun. Dili naman to nagpapag dali. Wow. Kusog kayo na sila makaon kay ang kanang kwan. Pagsama na ko ng sagto kasi. Kaya sila kutkit sila.